Usa ka lalaki ang napalgang patay nga naglutaw-lutaw sa dagat sa Artilim Boulevard sa Zamboanga City. Gituuhang nalumus kuno ang biktima dihang milangoy kini patabok sa Santa Cruz Island. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Gitapukan sa mga residente sa Zamboanga City ang napalgang patayng lawas sa usak ka lalaki nga naglutaw sa dagat sa Artilim Boulevard sa Zamboanga City. Nailhan ang biktima nga si Chris Fernando, 28 anyos, usa ka oiler sa fishport sa syudad. Ang patayng lawas unang nakitaan sa duha ka mga residente sa lugar. Sabi ko, boss, may tao sa laod. Lika, tignan mo. Tapos sumakay na siya sa bangka. Muntik pa kayo malunod. Sige, tignan natin. Tapos pagpunta namin doon, tinalian niya na. Tinalian ko para hihila sa baba. Tapos nandyan na yan, tawag na ang pulis para sabi may patay. Sa investigasyon sa kapulisan, nalumos kuno ang maong biktima human misulay og langoy paingon sa Santa Cruz Island. Gibutyag sab sa kabanay sa namatay ngadto sa kapulisan nga adto na kini problema sa pangisip. According sa ating initial investigation, wala po siyang any wound o stab wound or ano man na sa katawan niya. And may initial information din tayo, sir, na kahapon pala na gano'n yun, na parang iniwan niyo yung gamit din doon sa Boulevard. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.